Kining, ako na lang i-explain ng John 5:18 kay sense nga imo na siyang gidala. Ang John chapter 5 verse 18 igsuon, adunay akusasyon ang mga Hudiyo. Dili si Juan ang nag-akusar. Dili ang writer sa John mo'y nag-akusar. Gi-record ni John ang akusasyon sa mga Hudiyo nga gilapas kuno ni Kristo ang adlaw ipagpahulay. Basahon ko pagbalik. Nagingon. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tingwa sa mga Hudiyo. Kinsa? Mga Hudiyo. Sumpayan tas magbasa. Sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw pagpahulay. So meaning to say, ang akusasyon sa Hudiyo ngano nga patyo nila si Jesus Christ kay gilapas ni Jesus Christ ang adlaw pagpahulay. Ang question ani mao ni, tinuod ba, tama ba ang akusasyon sa mga Hudiyo? Ang tubag, dili tama. Okay? Tungod kay wala sukad si Jesus Christ naglapas sa adlaw ipagpahulay. Wala sukad si Jesus Christ naglapas sa mga kasuguan sa Dios. Kung imong tanaw ng Mateo kapitulo 5 bersikulo 17, wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. So therefore, wala gilapas ni Kristo, si Kristo gid mismo. Now, asa man ang tuhuan nato ani karon ang akusasyon sa mga Hudiyo o si Kristo? Kay si Kristo wa man siya naglapas. Okay? Gani kung imong tan-awon sa Juan 15:10, kay Juan man imong gigamit, si Juan sa datong gamiton. John chapter 15 verse 10 nagingon, no? Akong basahon nagingon diri. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan o gapabilin ako sa gugma. So, imo makita, wa sa ninyo nga akong gilapas ng sugo sa akong amahan. Kung dili akong gituman ang kasuguan sa akong amahan. Mao na sad ni, asa may tumano na to, tuhuon. Kanang akusasyon sa Hudiyo or kanang gisulti ni Jesus Christ. Kay wa tay mabasa sa Biblia nga si Christ naglapas. Kay kung natay mabasa sa Biblia nga naglapas, di nakasala si Kristo. Nunya ang unang Juan 3:4 nagingon, ang sala mo'y paglapas sa sugo sa Dios. So unsa may but pasabot? Nakalapas si Kristo o nakasala si Kristo? No, dili. Ang mga akusasyon kana sa mga Hudiyo tungod kay si Kristo manggod na nambal sa panahon sa adlaw igpapahulay. Mao man ang tinud nga istorya. Ug ang panambal ni Kristo sa adlaw ipagpahulay alang sa mga Hudiyo nagbuhat na siya og nakasala siya. Pero alang kang Kristo wala siya makasala. Kay uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlaw ipagpahulay. Mateo kapitulo 12 bersikulo 10 ngadto sa 12 ug mauni ang giingon sa balaan nga kasulatan nga gusto nako pagabasahon. Mato pa niya dinhi. Okay? Tanaw na to. Jess, og tanawa dito'y usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos og karon ilang gikasumbong si Jesus. Siya gipangutanan nila nga nagingon, "Uyon ba sa kasuguan ang pagpang-ayo sakit sulod sa lay pagpaulay?" Nangutanang Hudiyo. Kung okay ba? Uyon ba? Meaning permitted ba sa balaod nga manambal? Unsay tubag ni Jesus Christ? Kanila mitubag siya nga nag-ingon, kinsa bang tawhana kaninyo nga kung siya may usa ka karnero nga kini mahulog sa gahong sa adlaw pagpahulay, dili niya gunitan kini aron bitarong paingon sa gawas. So meaning to say, ang mga Hudiyo nagpractice nga kung adunay karnero mahulog sa gahong, pwede lakwaon. So nahulog na inconsistent ang lang tudlo, di sila pwede manambal, pero pwede sila muluwas og karnero. Di sila pwede muluwas og tao, pinagis balatian, pero muluwas sila karnero nga nahulog sa gahong. Nahimong inconsistent. Busa nag-ingon si Kristo sa bersikulo 12, pagkadako pagbili sa tao kay sa usa ka buok nga karnero, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlaw igpapahulay. Usmon ko, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlaw ipagpahulay. Wala magingon si Kristo, wala na isugo. Okay? Okay, muna natay color atong dawaton ang atong color. Color, go ahead, bali.